nakabaksina. Good morning. Amo gyapon dapat bisag pag nakabaksina. So, anong kinahanglan? Pwede na to, pwede pangutana si Doc unya. Ning ana. Oy, kabalo ka. Sige, ila nga to ang usang Kabalo mo, mga kagahi. Dr. Lee, barangay Guwapo. Both. Kabalo mo mga Okay. kagahi. Lately manggod, mga kanabitang mga trabahante o guban pa, gina-require na karon sa mga employers ang X-ray result. Labi na ka ng naiuban every year, naiuban po ka na musul ka sa trabaho, nanay kuan sa X-ray. Ato rin pangutan, nga numang yun nga kinahanglanon man nga matag tuig or mga apply nga pangayuan magidog X-ray. O gawas niya na guy Bernie. Di ba Since makita? ang bisita karong buntaga, usa ka occupational medicine specialist. Ato po din ato po siya nga pangayuan o gayaha nga panghunahuna kaalam labot niini nga sitwasyon karon sa COVID in the workplace. Oo, tapos kanibang X-ray mo gawas ba sa X-ray kung bati siya kinaiya? Nana ba nabay nga na? So siyempre mga kagay, makauban nato karon si Dr. Eric Norman Brua, usa ka radiologist and occupational medicine specialist. Good morning kanimo Doc Eric. Good morning, Doc. Umuntag sa tanan, maminaw, Brother Bern o Sir Art. Sir Doc, gahi pa ba Doc? Oh, pwede pa na eh. Sige Doc, una ato istoryahan, no? Isip usa ka eksperto labi na sa kanang kilisgutan ng medical in the workplace. Una Doc, yun ani, karon grabe naman gyud ang pandemya. Unsaon man nato Doc nga kaning COVID, dili man pwede manira mga kumpanya. Di pud tanan pwede mag-work from home. Oo, nga So naagi kinahanglan nga mo agto sa kanini ang mga opisina. Correct. Ay angayan labi na diri sa Philippine setting. May man na diya ka na nadia sa taon sa Singapore, sa Australia, Israel, Amerika nga in place ba kay mga sistema. Or diri sa tuwa, gikan ka motor. Ana na gikan sa kanang mga merkado. Abot di mo diya sa kuan. Kay kasagaran, Guy Bernie, atong nasayran nga kining pagtaas sa COVID karon, kasagaran di ay ang mga naigo ni ana mga empleyado. Kay prone kay sila. Yes, Doc. Your wisdom on this please aron nga ma-maintain ang kapiskay diha sa workplace. So, ang una sa tanan, ang guidelines sa pagpanarbaho kana to ang minimum health standard kinahanglan ma-follow, no? Kato ang nabalik-balik na manguna ka ng hugas sige kamo, social distancing, wearing of face mask. So tanan na sila kung i-follow lang na sa tanan mga trabahoanan, then ma-minimize na to ang transmission sa diseases. And of course katong mga essential nga mga trabahoon, di man to pwede matrabaho sa balay. Dagan man mga industriya nga dili pwede, wala may work from home ana, mga canning, kanang mga packaging, di man na pwede matrabaho sa balay. So they need to go to their workplaces. Pero ang social distancing is very important, o kato ang pag-ila sa mga simptoma. Kung possible ba ka nga naataan nga sakit ron, then you will be isolated o dili na lang ipa-report sa trabaho. So ang role sa ilahang medical personnel sa kada kumpanya or nurses is very important to determine the very first signs of COVID infection. So kinahanglan abtik gyud para dili na isa ka empleyado nga makasulod, then ang tibuok na kumpanya magka-delikado, no? Tanan sila i-isolate nimo na ang exposure na tanan sila na-expose. Isa ra man kabuok ilahang kung factory mga aling, isa man kabuok ilahang room. So lisod kaayo, no? Ma-paralyzed. Labi na karon kasagara. Kasagara karon Doc, no? Kay ang lately yung atong grabe gid ang saka na to kay ubang kasagara call center. Kasagara more on kanang indoor. Tinuod ba na Doc nga mas prone kay nang ingana nga close nga nay aircon. Tinuod ba na nga pag kung ako nay virus pag muubo ko,
tungod kay mo saka sa dito, mo pisik sa dito sana. Tinood yun ang kakaitaboy nga na, Dok. Yes, absolutely. Primero gani gikuan nila nga droplet ni siya, meaning droplet kato mga very minute particles gikan sa imong laway, pag-ubo, pag-atsi. So, nga na ang iyang mode of transmission and it is believed now nga airborne siya. So, kung airborne siya, nananagidya siya sa imong workplace or regardless kung naabay nag-ubo, wala. Kung hours before, naka-occupy dito, tapos nag-ubo siya. So, it will be a place of high-risk area na dahil siya, no? So, How often, Doc Eric, how often nga kinahanglan mag-disinfect ang usa ka opisina? Oo. Dapat. Kada human ba sa trabaho o naman nila? Ang kasagara katong mga low risk areas, mag-UV na sila. UV. Ultraviolet pagka gabi, tibok gabi man yata na timing nga ilahang gabuhaton. Tapos early morning kaning Lysol spray o in between ga Lysol pud na sila. Sa itong mga companies nga very conscious sa ilahang ilahang health, pero na may uban gud nga dili man gud nato tanan ma-monitor kung sa ilang gabuhaton sa kada company, no? So wala kabalo po sa practice sa uban how they take this is kung very serious ba or light lang ba or namay uban di gato gyapon ang tugaron. So lisod siya punggan, especially nga lain-lain ang perception sa kada workplace sa sakit. So kanang gabuhaton sa mga workplace na kanang paaso, kanang mayang ana, so effective yun na siya, Doc, kanang gabuhaton nila. Oo. Na-print Depende, niya. kung ayaw mo di paso, katurang sa may mangga nga katong kuan, ginagamit mo pang pamungag mangga, di ka mamatay ko ba na kay kung paaso lang, namay ka nang pwede ba ka ng mga sagbot na lang, tayo ipaaso, tayo ipaypay na lang pasulod sa lahi po ng aso, Doc, no? Mamatay ang COVID na, Doc. Mamatay ang COVID na, Doc. Hindi. Doc, yun na. Na ay mga chemical nga gi-prescribe gyud para ani pod itong mga antiviral na agit siya ay specific nga mga chemicals for this. Dili pwede Basta kay aso lang. Ikaw pwede ra. Lisod. Doc, yun na ni. Is it practical nga kaning mga aircon karon na ay mga dapat ibutang anak kay di ba mo absorb man na siya og kanang tama. virus. Tapos ibuga. Safe ba? Kana mo wala na to na I don't know sa uban na to sabay research nga lang nabuhat but I think dili siya possible. Tapos ang hangin pod nga sa aircon is ikan na sa gawas i-purify siya ng mga filters. So mas maayo siguro dito yeah. pa lang sa aircon makuha na siya. Oo, kung naalang unta na, then kung ma-purify ang hangin tungod sa nga na nga mga kung naabay teknolohiya nga na, then it will be a safer workplace unta na, no? Why not? Di ang uban kasi naibang discovery. Actually ang uban kagay art, gibutan na lang rosaryo. Rosaryohan na lang ang gawa sa Alright, Doc, balik ta ning unsa kato nga pangutana nga anong kanang labi na karon panahon na nga sa imong annual physical exam, mag-apply ka sa imong trabaho. Nganong kinahanglan gyud daw ang X-ray? Isa sa pinaka-basic nga gi-require pre-employment o annual na siya kung makasulod na kastrabaho is chest X-ray tungod kay layo ta sa COVID ang topic. Ang primary gyud na problem kung naa ka sa Philippines is your PTB, tuberculosis, no? Kung gitawag pa ba nga pambansang sakit, no? Kung naa kay TB, national daw ka, Filipino daw ka, true Filipino. Pero gone are the days nga nahatag siya dako kay nga problema pero it is still a clear and present danger kay wala pa nasulbad ang TB until now, no? So aside po Ben, di ba katong imong amigo nga si Shalala? Ha? Tama, tuberculosis. Ang iyang matcha day ato, TB. Og tama na gingon ni Doc karon. Remember akong mama, di ba? Kung wala gi-X-ray, wala may baw nga naday TB akong mama. So it's very important nga kanang ang TB mo dili siya katong makapatay diretso sa imo. Mura siya og burn, mura siya utang burn ba nga kung manimot-limutan nimo.
dito ka sa tumoy magka-problema. Oh. Kaya na diba, dako na na yung interest. Tama raw gyud nga si Bernie imong istoryahan dok about utang. While early, mas maayo Kaso lang ba ang kinahanglan magpa-X-ray o tanan membro sa panimalay at least once a year? Unsa once a year gyud, at least once a year? sa kanang mga katrabaho kay ang kuan ang mode of transmission sa TV nimo sa hangin mangyapon na. So kung sa workplaces nimo wa ka kabalo imong katapat kauban nimong kaon, kauban nimong pauli na aday siya adto, then kanang panahon na mo bukod imo ang immune resistance karon matakdan na dai ka din isa, duha, tulo, din lima magkanap siya sa isa ka trabahoan mo na siyang gi-require siya nga before ka mo sulod ani and sa kada tuig basin na natakdan sa gawas para mapunggan siya at a very early stage kay kanang ang tibok kalibutan nagtuktok gyapon ani nga sakit especially sa ato third world man ta na apa man gyapon ni nga sakit nakatay libre nga mga tambal daghan programa man gud ani pero matingala ang mga kuan mga USAID daghan kay NGOs nga di man gyapon kakapakgang ni nga sakit so gipahinusgan ni siya nga kanang ma-eradicate siya sa tibok nga katong mga nasod nga developing countries. Basin man gud dok kay naapay murag ginatawag nato nga EU factor bitaw diri sa Pilipinas nga dili dapat kay diwa man nagituyo sa usa ka tawo nga natakbuyan siya og bisan unsang sakit kay di man siya ang source ni ana. Kana bitaw nga siguro na usbon nga behavior sa mga Pilipino Doc Eric nga kana bitaw si usa ka tawo akabrada takbuyan og COVID. Lain mura ba idaw na noon kaayo gi-condemn nagka-TV, ang grabe nga, mura bitag, wala bitaw sa kulang tamawala nga ito pagka-Pilipino nga pagka-maluloy-on o pagka-caring para sa intaon sa uban na ingon ana ba? Dapat siguro balik ka na nga klaseng kultura, Doc Eric. Kani man naturalisa sa mga Pilipino manggod kay maski gamay kay nga kuan problema dakuhon tapos pag yun ay TV mura na din oh mali na siya ang ato ang i-condemn ato mga silingan na COVID na TV na pneumonia mura na din ka og mura na din siya og mura siya og kanang murag prisuhunon ba nga na bitaw hindi mo gud dapat so we will create this mentality nga tabangan nato instead nga kuan so imbis mo tabang nga makatambal mo tabang na nung konsulti sa imong silingan nga kanang naani sa sakit Ayaw doon niya kay TV na, ayaw doon kay COVID na. kanang mga imantayon na siya Brother Bern Sir Art kanang mga imantayon ang naana na sila maayong trabaho ron ang tawag nila na mga contact tracer. Dok, naa daw bag-o karon nga kanang X-ray machine. Unya na unsa namo ni na-experience namo ni about mga 2-3 months ago nga gamay lang siya, digital siya, Dok. Di na kinamo to ospital, di lang sa usa ka kuan, Korean made ni siya oni nga nakatabang ni sa Korea nga niubos ang ilahang COVID nga situation unsa gid sudden drop kay dali ang ilang detection. Ana lang sa imong katumurag kamera mo gawas ang imong X-ray nga result plus katong diagnosis plus pati ang mga infections. Naana ba na karon diha Dok nga kanang pag-print ana dayon tanan na COVID, ana pneumonia, UTI. Dakong tabang po ang DOH na yung ana nga klase nga libre para sa mga Pilipino? Oo, ang atong mga hospital karon is up to date man ilang teknolohiya sa kanang when it comes to X-ray and X-ray reading kay internet naman no. Me as radiologist for one basa mi sa cellphone, sa computer, mabasa man diretso na. Pero ang kanaang portable nga X-rays dili siya possible sa atuan kas bala X-rayan ka dito kay kinahanglan siya og mga shield dili pwede nga ma-expose po ang ubang tao kay naaman gid na ill effect ang radiation so dili ta pwede kuan kun dili na special niya nga mobile gid nga kanang naay LED nitabunan man na siya gud nga kwarto dili siya katong expose lang ka diri mo picture lang kag cellphone so dili siya ingon ana pasayon pod no So, pero kung maabot na siya diri Doc Eric, madetect na ang kanini ang mga COVID infection karon sa mga X-ray pa lang. ang X-ray is a very important tool para sa may bawaan nimo ang
kay COVID is primarily a respiratory problem, ano. So sa chest X-ray, sa imong dughan, makita nimo kung nagkagrabe ba siya o naghinay-hinay ba siya kawala. So dili man na wala may lain nimong pamaagi kung dili sa X-ray lang nimo makita nga uy mag-improve imong pasyente, aside of course sa katong pag-obserbar nimo nga okay na ba imuhang pasyente. Kaya ang presentation sa COVID is pneumonia man gyapon na basically. Pneumonia gyapon ang makita nimo sa X-ray, pero lang naa siya specific pattern nga makaingon ka nga COVID ni gitsura. Tapos after 2-3 days i-follow up siya, nagkahanap siya o nagkawala, then meaning ni effect or ni fight na imong lawas sa infection. Right. So, Again, Doc, X-ray mensahe nimo sa mga employers o employees nga mamintinar ang ilahang kapiskay sa panlawas ilabi na karong panahon sa pandemya. Doc Eric? Oo. Sa tanan nga mga korporasyon, industrias, and workplaces, it is still very important and vital to subject your employees sa atong annual physical examination, no? Usa di ang X-ray o ang uban katong CBC, urinalysis, makita ang overall picture niya nga basic sa tanang empleyado anang panahon na, tapos mapunggan ang sayo nga pagkahanap kung naamang galing siya gabation o matambalan siya, and mapunggan po ang pagkasakit sa atong mga empleyado. So mapanatili ang ilang well-being sa kanang tuiga and the years to come, no? Alright. Thank you. Thank Thank you, you. Dr. Eric Norman Brua, ang ato ang radiologist and occupational medicine specialist. Salamat kayo kung amping permido. Kagaya out, kadyo lang. Ako, may man ko sa radyo, pwede ko mag-radiologist. Pwede. Pwede ba? Pwede. Kaya kay wa man kay occupation ron, so di ka pwede ma-occupational therapist. Di lang ko tamanin no, Dirigod. Dok, dengan salamat, Dok. Thank you very much. Oras, alas 7. Alas 7:48, mamuga sa may, kadyo lang.